pagtuo pinaka the best dipili man gid niya. Mo nang ingon ang Bible, nahimuot si Lord sa gihalad ni Abel o wala siya nalipay sa gihalad ni Cain. Nganuman wala niya gihalad ang pinaka the best ngadto sa Ginoo. Mo nay paghalad nga nay pagtuo. Dapat i-offer nimo ang pinakanindot gyud ngadto sa Ginoo. Nganuman unsa man nga klase nga mga paghalad igsuon, kanang dili tunga, posible pud nga dili tunga or dili sobra ngadto sa Ginoo. Dapat mugahin kag oras, quality time para sa Dios gyud. Maabot nang kada Domingo imo jung i-set aside sa Ginoo nga aning Domingo ako gining ihatag ang tanan para sa Ginoo. Kini nga adlaw ako gining ihatag para mohatag kog devotional sa Ginoo. Kada adlaw mohatag kog alas 5 to alas 6. Dapat gyud mag-Bible reading ko aning orasa ug magampo akong tungaon akong oras. Nakasabot ang tanan nga na ang paghalad ngay pagtuo imong ihatag ang the best para sa Ginoo. Kay posible man kada Domingo sayo kang mudong, nindot kag suot nya kanang tanang oras imong gihalad sa Ginoo pero sa ubang adlaw, kumusta ka ha? Naa ba kay time sa Ginoo? Kay dili gid na ginatan-aw ni Lord ang imo ang oras panahon sa Domingo lang kun dili sa kada adlaw. Dapat naa kay quality time. Mag-date mo sa Ginoo kada adlaw dapat. Dili kay mura ra bag mga nag-uyab or ba nag-asawa nga naray quality time nga usa ka tuig, di ba, or kada buwan. Pero kada sa Ginoo daw wala gid na adlaw. Wala say Lord. Karong wala ta mag-date Lord karong kuan ra. Hindi ko busy anang 17. No, ana ba dili ana oy walay day off sa imong date sa Ginoo. Dapat kada adlaw mohatag jud kag time. Ingon gani ang Proverbs nga bahalag magkagidlay ang usa ka tawo, bahalag magkapoy siya kay nakahibaw siya nga unsa ka importante ang iyang gihagahin para sa Ginoo, maghago gid siya. Amen. Dili siya question igsuon dapat kang pastor maghalad ka, dapat gitang maghalad og the best nga oras sa Ginoo. Dili ning mosimba ko ron kay wakoy lingaw. Mosimba ko ron kay wala di ko busy nga na bitaw dapat mosimba ka kay nga naman nakasabot ka nga imong ihalad ang imong kinabuhi.